good morning sa Buanga del Sur. Adlang Biyernes, bulan sa Oktobre, 30 sa 2020. Hininyong kauban si Manuel T. Cañonazo Jr. sa YouTube channel Powerboy TV. Bago ang tanan, shout out dahil kay Ken Mori. Isang malaking shout out. Atong pagkaiskutan karon igsoon sa kakuyaw sa kadelikado sa atong kinabuhi luyo sa mga pagsulay nga atong itubang karon nga mao kini ang gitawag nga tog coronavirus. Matod ba sa usa nga amigo nato nga nagpadala siyang sulat nga diin mao ihatagan nato kinabuhi nining adlaw karon. Para masabtan natin tanan igsoon mao kini ang nahitabo. Oy Brad, kumusta man Brad? Okay ra Brad. Wa naman lagi ka nagpakita sa simbahan Brad. Ikapoy na po ko pagpangalagad sa Ginoo Brad kay apan nganong ikapoy mga Brad nga mas gwapo mo ginang mangalagad sa Ginoo kay sigurado ta na ang seguridad. Tinood mo na Brad, pero dili mo gusto ng panahon Brad nga magpabilin ta. Mao ba Brad? Unsa man gid hinungdan Brad nganong iundag sa pagpangalagad sa Ginoo? Mao gid nahitabo Brad. Napuno ko sa mga problema. Napuno ko sa mga pagsulay nga akong iatubang nining panahon nga dili ko makatuo, Brad. Napuno ko kasilag sa kalibutan. May sakit sa akong ipati. Ako magtuga. Sa pila ka tuwing nga nagmatinudanon ko sa Diyos. Yang gihampak ang mga problema pagsulay nga rikat ako din panahon na. Ibiyaan ko sa kong pamilya. Natangtang ko sa trabaho. Nagsakit ang ako ang mga anak. Asa pa man ko muduol, Brad? Asa? Naglibog siya igsoon tungod sa kakuyaw o kasakit sa nahitabo siyang kinabuhi. Gibiyaan siyang pamilya, naputbol pag siya siyang trabaho. Ug nagsakit-sakit ang iyang mga anak. Ug mao kini i-advise sa iyang kauban sa simbahan nga isip na magtotoo. Abi nimo Brad, naluoy ko nga na kanina. Gusto ko kung ikawng tabangan. Brad, ibutang si mong unaw nagkasing-kasing. Nga ang imong kaduulan sa panahon sa kasakit, panahon sa kasubo. Nga mao ang Ginoo nga atong gibarugan karon. Nga mao ang Ginoo nga nag-ukmad nga di kanato ning kalibutan na. Tungod kay ingon siya iso. Itugyan nga na kaniya ang tanan nimong kabalaka. Kaguol sa kinabuhi. Kay siya nag-atiman nga na kanimo Brad.
Brad. Ang akong matabang nga na kanimo, Brad, mao ang pagdasig ug ang pag-ampo nga na kanimo. Nga unya adlaw nga mobarog ka tubangan sa Dios. Uban sa imong mga anak. Luyo nga gibiyaan ka sa imong asawa. Luyo nga ikaw natamtang sa imong trabaho. Apan sultihan ko ikaw. Ang Dios magapanalangin nga na kanimo. Tungod ka ang Dios gugma. Wala imposible atubangan sa Dios. Kanato imposible. Apan kung ikaw moduol mo sampit mo tawag nga na kaniya. Siya dili magduha pa pinaw nga na kanina. Pero gusto ko itong sultihan. Gusto si Lord nga mag-istorya ka nga na kanina. Salamat kay Brad. Salamat. Og diha ang igsoon na makita na to ang usa ka sugilanon ngayong adlaw. Kung kita ana sa kalibutan, kung kita naiadri ni karon magapadayon sa pangalagad sa Ginoo. Gusto na yung isipa nga din kita mahimong walay problema nga mabuot. Normal. Dili ka Kristohanon kung wala kay problema. Dili masangkap ang imong pagka-Kristohanon kung wala ang problema. Ang problema igsoon usa ka na ka maong bala nga diin kita mahimong maisog nga mobarog atubangan sa Dios. Nga itugyan nato tanan sa Ginoo. Kaya sa iyang pagbalik, bulahan ang magpabilin o magpadayon sa walay katapusan. God bless you sa tanan. Naunta nga natin makatunaw ng adlaw. Kining yung kauban ubos sa inyong alagad. Powerboy TV.